sa linog nga nitabo kagabi kanang ang ako lang yung ikasulti about daning linog dili ni sa pareha sa bagyo nga ang bagyo makapangandam kita og nay bagyo tungod kay ang bagyo tuwa pag sa dito sa gawas sa Philippine Area of Responsibility may bawa na nato nga naagyo siya bagyo na siya nagpaingon nga ingon ana kag kusgon nga bagyo og ana usap siya dapita mo landfall mo paingon dito pero ang linog dili gyud nato mahibaw-an og naa nay linog nga umaabot karong adlaw anang orasa maabot ang linog wala yan mo wala abiso mo nang daghan jud kayo nga kang na disgrasya nga mga tawo nga nadatugan naipit tungod kay wa sila kasayod o wag sila magdahom nga nay linog. Akong hinumduman kagabi nga ang before sa nilinog ay nagdagom-dagom mo itong may gayuna unya sige sa kilat-kilat nga ni brown out siya una kay di ato mura og kilat nga medyo dili po kay sa kusog pero ang iyang dugdog mura og nisulod dito sa laom sa yuta motong dito nagsugod ang linog natingalan ko nga nganong nang lupad ang mga manok dito sa among silingan sa akong mga manok pon ugtak ako mga manok tungod kay linog na di ay nga nibakod ang ako ang bayo kay naguyog-uyog ko no akong mangho dito sa iyang balay ko no po nisulti niya abi ko niya o gitiawan siya kay taas matog silong ang iyang bay abi ko no siya gitiawan linog di ay nga mao na nga lisod jud kayo ang linog ug mo mulabay dito sa ato ang nasod ato ang probinsya tungod kay wala siya abiso nga anang higayuna ug ana siya panahona nga ana ay mabot nga linog dili gid pareha sa bagyo mura pa ako kasulti mga lods o babos mga amigo ug salamat sa iyong pagtan-aw.